Usa ka hamtong nga lalaki nakita ang patay sulod sa tindahan. Ang biktima nga si Rinaldo Torres, 52 anyos, ug minyo, naputos sa tinigbasan. Si Torres sinaligan sa tindahan nga gipanagya sa iyang igsoon nga sa Amla Negros Oriental. Minor de edad nga nakauban sa trabaho sa biktima mao suspect sa krimen. Gitugyan na ngadto sa DSWD ang 16 anyos ug kung makumpleto na ang requisitos pasakaan kini og kasong murder. Nakitaan sa kapulisan ang sakuban na lang sa pinuti nga gitaguan sa suok sa tindahan. Limpyo na kini apan nakapalig-on sa pagduda ang sling bag sa suspek nga nakadugo. Matod sa asawa sa biktima nga walay gikaaway ang iyang bana og labaw nga wa siya makaila sa suspitsado. Nailo samahan ang duha ka gagmay pang anak ni Torres. Hustisya ang panawagan sa iyang pamilya. Sakit juga sa kong una-una. Nga akong ubana nga wa di jud kadawat sa kamatayon. Saan sa custody sa DSWD na ron, sir? Kay minor de edad man ang